129 kilometers nga bike lane sa Metro Cebu nga nagkatidad og 140 milyones ka pesos gisubhan. Ano ang report? Gihangop sa mga bikers ang proyekto alang sa mas luwas nila nga pagtindak silang bike. Gisubhan kay nabuntag ang bike lane diin gipahigayon ang ceremonial bike trip sa South Road Properties. Ang 70 anyos nga si retired Colonel Ranolfo Sebosa nakasinati kaniadtog hapit madisgrasya samtang nagmaneho siya ang bisikleta. Siya ang pangulo sa mga bikers kinsa mipadayag sa ilahang kalipay nga gihatagan sila og importansya pinaagi sa luwas nilang agianan. Mayo ni para sa atong mga bikers kay di na sila layo sila sa aksidente. Kay tagaan tawag si separate lane para sa bikers sa whole Mandawi, Cebu City, Lapu-Lapu o sa Talisay. Mitambong sa kalihukan ang mga opisyal sa DOTR o sa DPWH. Diha usab ang mga representante sa mga lokal nga gamhanan sa metro cities o sa lalawigan sa Sugbo. As we strive to adapt to the new normal, the Department of Transportation, along with other agencies, continues to work on programs and projects that are responsive to the changing needs of the public. That's why this government is committed to investing more in our pedestrian infrastructure, and we thank you for Cebu for being one of the pioneers in this endeavor to create a higher quality of life for all Filipinos. Kauban si Edward Tubilan, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.